Ay nagkaabot ra gyud ang mga nagpalit og sagol sa among butong oh. Patik-atik gina na ulahi ba kay sala jud na niya nganong dugay kay na sila wal nakabalik. Og tirada diha nan kana tarungan na nga ang butong diha kay para atsup libar datong kaon ba. O kana busy kay sila diha oh. Samantalang ako diri nag video lang niya wala pa din na sila kabalo ba magibidyohan na sila mao gyud among tuyo unta oh. Kaso kay gagmay pa man daw kayo sa sunod na lang kadako og dalinok ha mo na ni imong gikwaan sa butong o diha sila nanungkit pero nakalimot mo kog video og una so kana lang sa na unsa pa may dugayan at sa gulan na dayan na to sa kondensada og ibak oy unsa pang nya sa gulan din na to pinakadaghan-daghan nga biskwit ba niya okay-okayon dahil nato na awala na niya sus luya pa na ng dogi o naghulat pa din taon makakaon niya sa pa may lugayan ay siyempre ang nagkagod mo po'y una makakaon kana sila dapat ang una natong pakaunon kay nga sila may nagprepare na atong butong kana sila mga trupahan na patik-atik lang yun na sila nga di na sila mga pero karon tanawa o di ba nagko kay mga hungit na o halos tumlo ng basog apil ba dami nga ay sa patabon-tabon pa sa naong ganina pero grabe day kay makakuha og luwag o tanawa. Pahipi trada pero atik-atik lang. Oy, pero huli, pero di kulong.